Hi guys, karon nami diri sa unsa di siya dire? Ha? Hashtag farm 21. Tara. Gibasa ra na ko no. Gusto naglagbi ka na, di ba? Ping. Hi po dra oy. Picture pa ko apil. Ano na? Usa ba na? Ganti yo ha kay. Oh, di ba? Laag is pagkaron. Ay, happy Halloween di ay, char. Hala. Diyan na. Tininood na dyan na. Tininood na dyan na inyo. Ako pod. Ako lagi una ba kay para makitaan mo. O karon diri na puta picture po draw grabe bro. Isa. Happy Valentine's Day! Happy Halloween! Pero okay lang naman kapag siya sa likod. Nito tani dito tatasugod pala babaw. Or babaw ta pinakauna tala. TV for rent. Ay, wapad ni nang human. Nindot ni sunod na pod. Balik ko na to ni sunod. Ping. Balik ta diri sunod, Ping. Ay, video, sorry. San aabot ang 50 mo? Nganong mo matagdalag mo nupad? Happy Valentine's guys. Ay, nako. Enjoy. Hapa kag tao happy Valentine. Happy Halloween. Naguyab yawa. Kanang may mga uyab, bagbulag na mo. Sure. Sakti ba? O, pwede ba sakyan? Char. Pwede tayo ginuma ng bike? Ha? Ano siya ang view diri? Ano man? Nya. Pakita na ko yung view ha. 'Di ba? Sunflower na mo diri dagko kayo. Murag ulo no kadako. Solid yung 50. Una lagi ko ba? Dala ko silpa nga picture ko des babaw. Picture mi dyan no. Hoy, dala ko silpa. Picture mi dyan babaw. Wait lang. Ito, tigbiyana, oy. Diba, nandot kayo siya? Namay pabangko si Mayor Day diri, oh. Kanindot, basta ng sunflower. Hey, madam! Kumusta mo ka, madam? Mura man siya kuan. Picture dyan. Pakita na ko ninyo ang view. Muna ang view. Pero ang, di ba, nindot kayo mga sunflower diri, pero plastic na siya, di na siya. Uy, asa man ka? Yaga. Daghan nga siya, daghan ang good kay siya tawo mo nang, di man siya ngog daghan, pero dili man good mi kahirit diri gani nagpa-picture, okay. Napoy nagpa-picture ba? Itong namalik man diri. Pero kapoy ka siya ha. Kayo? Diba? Vid. Grabe si Janja, excited kayo? Kapoy siya. Pakita na ko ninyo, oh. Dito may gikan ganina, oh. Dito. Na dito ang karsada. Kana sila, gahulat na sila. Kay magpicture, pa-pictures lang dito, oh, di ba? Pila-pila lang.
Giayo na biya jud tog tuwad-tuwad ni Marian para nindot ang picture nimo ha. Na-indot siya diri guys. Wa daw tawo siya. Giganabik balik. Video. Ganahan ka lagay balik ha. Relax ra kay na picture. Hoy, duwa. Sige dyan. Diya dyan. Ako yung una yun. Masama na dyan. Di makayang kainit. So, daghan-daghan jud siya, pero next, dito ta pinakalas. Di ba na siya heart ubos. Ako siya dito. Oh. Wala pa may kanto dito. Wala kita holding. Panaog na, panaog. Balik ni po diri niya, madalas motor pa inyong dito, boss. Dito ta babaw oh. Dito na punta okay, punta kanto dito. Oo. Paguman, maglingkod pa napabiyay dito oh. Dito, naibangko dito, picture ta. Heart na gani tayo. Tapos ka. Magtuara ang hangkuan oh, gauna-una. Sama na peng, hiwi man kayo. Ikaw rin tingkaw. Sila. Mana mo ko ado. Video mo na. Pwede na ko mulakaw. Mana ko. Ah, picture rin pag Ay, dyan, dila na yan. grabe. Data, oy. Sige. Sige, share. Sana all heart. Oy, dyan, gaun sa makadira. Vlog uy. Di, asako sa'yo kung YouTube Ilisi no. na mo apelido lagi. I'm proud. Pipito! Padlang na to sa babaw. Katong. Pero dili siya ang pinakalas na mo doon. Kaya napamili doon o las. Ping, sama Ping. Yung kamot. Pero taas siya ha, kapoy. Oh. Dito tadto. Oh. Ingabit ako dito man dito haway kaya. Pero na-exercise? No, exercise pa din ako kainit. Ang fastay mo na exercise. Unsa? Chismusa kay mo. Ah, nindot man siya. Dito siya view, no? Oh. Hapon, manggod ang nindot diriping. TikTok ta dire. Nag-TikTok ta, ping. Ha? Free wifi. May free wifi? TV. CCTV. Free wifi. Ay, ano ako. Nainit di siya view. Saan na dira oh? Si Marshall ka ng Ah, Marshall ka ng huyuhoy. saan na dira katong maggubat-gubat? Oh. No. Pila kay bayad dira? Ano siya dito? Ha? Ay! Naubatan niya ito, di. Sandot siya. Dili ang tabi mo sulod diri. Nindot man pa di ay, oh. Yo kanina kung giano. Ay! Shock! Diyan, diyan. Uy, excited kay ka. Wait lang, isa-isa lang kami. Sige. Tugpa, di ba? Diyan na. Ping, nindot kay diri mag-TikTok, Ping. Kapoy. Nalantawa lagi ko sa mo na. Sige, dira ka dapat. Ako patuloy ko, susugot. Wala kang ulaw to kay Uyam. Hayang ko re ah. Yo, against dali to ko sila. Di ba, human namin dito tanan. So, dito ta pinakalas. Oh. Ladindot lagi to. Ah, dito dyan oh. Nindot kayo siya view.
Tara, uy, hawan, tara. Napagal, schooling. Napapod. Ay, Dapat daw COVID. Laping maot, gigamit ping. Wala pa. Tanglas. Tanglas. Oh, pandot dari oh. Gi, pindot kayo. wait lang nga. Yaga. Diyan na, picture isa dyan. Ay, gago. Ito po ko naglantaw niya video. Oh, mudaray. Nindot siya ang heart. Diba? Ato ka, pangalan lang ba? Diba? Yan dyan, di ka kauyab na yung trabaho dyan. Kami mampuy sugoon noon. Manay mang chicks nga. So, Mag-hashtag lagi na niya. hadlock, di ka. Stock na yun. Di ka gusto mong hilak na po. Tingnan ko buwan. Gila kan dek anak ping. Mit ikuan. Ya tuti. Jan. Sura, mura pong kurek. Wala.